kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hulyo 12, giuluhan og ang iyang grasya. Ang atong teksto makita sa Juan 1:17. Kaya ang balaod gihatag pinaagi kang Moises. Ang grasya ug kamaturan natuman pinaagi kang Hesukristo. Kapaglaom, sayang puno og kaalam nga artikulo nga giuluhan og The Covenants, a developmental approach. Si Dr. Van Rooyen nagisgot sa proseso sa pagpadayon ug sa paghunong diha sa mga ang-ang sa paglambo sa walay katapusang kasabutan naghimo sa Dios uban sa katawhan. Ang usa ka hugpong sa mga pulong nga iyang gigamit sa iyang artikulo, nagpabilin kanako matud pa ni Elizabeth. Sulod sa daghang katuigan o nagpadayon sa pagtabang sa akong pagsabot. Ang kahoy anaa sa liso, ug ang liso anaa sa kahoy. Bisan pa ang kahoy dili mao ang liso. Nagtuo ko nga kini mao ang konsepto nga gipahayag ni Juan gikan sa labing sinugdanan sa iyang ebanghelyo. Human sa makadani nga pagpadayag nga ang pulong nahimong tawo ug ipon kanamo, puno sa grasya ug sa kamatuoran. 1:1-14. Ang magsusulat sa ebanghelyo nagpalapad sa kahulugan niini nga katapusang tudling pulong. Ug gikan sa maong pagkapuno niya kaming tanan na nagpakadawat grasya tungod sa grasya. Versikulo 16. Ang grasya walay katapusan. Ang grasya ginapulihan og daghang grasya sama sa lana ug harina sa babae nga balo nga walay pagkahurot. Kini nga bersikulo gisundan sa usa ka pahayag nga sa malambuon nga kinaiyahan sa kasabutan sa grasya. Kay ang kasuguan gihatag pinaagi kang Moises, apan ang grasya ug ang kamaturan miabot pinaagi kang Hesukristo. 1:1-17. Dili sa ingon nga walay grasya sa daang tugon, tungod kay ang tibuok sistema sa paghalad nagpunting ngadto sa usa ka manunubos. Ang Dios mismo ang naghatag sa balaod nga naglangkob sa iyang kinaiya nga kanunay mao ang gugma. Tan-awa sa Exodo 34:6, Salmo 86:15. Apan si Jesus maong tukma og hingpit nga nagpagpadayag sa grasya sa Dios nga milabaw pa kaysa iya ni Moises ug sa mga propeta. Hebrehanon 1:1-3. Gihatagan og gibug-aton ni Juan ang pagpalapad sa daan uban sa paghingpit sa bag-o. Ang bag-ong bino mas maayo kaysa tubig sa pagpaputli. 1:2-10. Usa ka bag-ong pagkatao nga walay kalabutan sa kagikan gikinahanglan aron makasulod sa gingharian. Versikulo 3:5. Ang tubig sa kinabuhi mas dako kaysa tubig sa atabay ni Jacob. Ug uban pa. Sa Juan 1:17, ang pulong gihatagan og ngalan sa unang higayon, Hesukristo. Siya maong pagkatao ug ang labing bug-os nga pagpahayag sa grasya. Kapag laom, pinaagi kang Hesus, nakadawat kita og dili kabayran nga grasya. Ug ang iyang grasya maong atong kasiguruhan sa kaluwasan. Grasya ibabaw sa grasya, atong ipaambit ang iyang grasya. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit, dako ang among pagpasalamat sa grasya nga imong gipaambit kanamo. Makita yung prayer. Makita ang katong kaning imong gihabitan. Oo. Okay ra ka na na prayer. Oo, sige. Okay, balik ta sa prayer. Magampo. Okay, 3, 2, 1, go. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon namong amhan sa langit, dako ang among pagpasalamat sa grasya nga imong gipaambit kanamo, pinaagi kang Hesukristo nga imong bugtong anak. Salamat nga pinaagi nining grasya sa kaluwasan. Kami adunay paglaom sa among gikinahanglan gingharian tabang kami samtang kini among ipaambit sa uban. Sa ngalan ni Jesus among manluwas. Amen.